Ay! Lagotan din ah. Mas tingaw sa Cebu. May pagkamalamian nga barato Oh my God! Kinitangan daling masawhan kani atong ipaambit ka sa alang sa katawhan gikan sa kahitasan kini bunga sa atong pakiglambigit. Mayroon kini sa linuan may kota sa galit kung talisay nga lamian may tato sa tanan lamian dito sa palaban magsisi pinto ba adunay pinto sa bugo maisan Central Tamis ba kay subukan ko kini ipasigaw ko kay subukan. Tame. Sinulog. Ha? Sinulog na po. 2019. Ay, daga kang tao. My God. My God. Wala na po doon tame. Ha? Saan eh? Dili na. Dili na. Sila na pumwa. Gunit yun ni, kay mawala. Gunit na po din. Wala na po daan. Madami! Ano ni si Ame nga muna mag-zero. Senyor! Eh, senyor! Eh, senyor! Eh, senyor! Eh, senyor! Sis, ana. Ana, oy. Lur. Ana, oy. Senyor. Ay, Shan. Senyor. Asa ka, Shan? Ato atay baklay. Bakal. Alay lakad. Pare. No, kanaga ng tao siya. Pare. Nakakap ng taon mo eh. Binding yun. Sinaasan? Ay kag Hala na init. Bruce Lee Pagka ko na siya na makabog siya. Ibaw daw siya. Santa Maao. May pan. Ikaw, model of Julie. Muna si Julius. Ay, Shan, meet Julius. Shan! Friend, ay, Shan! Mga classmates niya, ay, Shan. Star Wars. And I, Shan. Bye-bye mo. Pino ko, Amerikana na. Hindi mo uhit eh. Wala. Siyam. Burger man na siya. Jollibee ka nagtalikod. Ato country siya lipion. Na Jollibee. Dahil na mo Jollibee. Oy.
Dugo pa sa taan. Kay subuhanon ko, kabusaduhan ko. Kay subuhanon ko, kiniisingkit ko. Kay subuhanon ko, tatak sa akong pagkatao. Subuhanon ko, I love you Cebu. I love you Cebu. Na, Pit Senior Challenge. Pit Senior Challenge na ta. Pit Senior. Sige na, go. Pit Senior. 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 Ako ba si others kaayo mo mga gwapa. Oh my God, kadalang tao! Senyor! Senyor! Oh my God! Pit Senior, Pit Senior, Pit Senior, oh Pit Senior, Pit Senior, Pit Senior, Pit Senior, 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 Senior. Patani dahil. Awang nang maray biyagit. Mosa bakasyan? Nga, gilikay na kag mga tao ron. Nahadlok sila niya, sa di ko mabahit, no? Mapilingon kong tagto. Sa siguro